Karong bago lang gihagit ni Environment Secretary Roy Simato ang mga DENR Regional Directors nga siguraduhon ang kalimpyo sa kasapaan. Unsa naman ang mga lakang nga gipangbuhat aron masigurong mapatuman kini? Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Matag adlaw mang limpyo sa sapa sa Tejero ang barangay employee nga si Mario Astillero. Street cleaner siya ug lakip na sab sa iyang tahas karon ang paglimpyo sa sapa. Gamit niya ang sibot ug rake aron makapot ang nanglutaw nga mga sagbot sa sapa. Matud niya, may mga residente nga yano ra gihapon nga mulabay sa ilang mga basura sa sapa. Bitahan na sa karon kay sa wala kay maglabay. Kamo badlong sa namo nga og namin tras ka na to, tras ka na ibutan. May mo kay kamol na ko ang taga garbage. Maro mo na mo pagtulong sa inyo paglimpyo ra sa tong area. Nakatabang ug nakapasayon sa iyang trabaho ang gipangbutang nga mga biofences sa sapa. Mga karaan kini nga mga plastic bottles nga gisumpay-sumpay o giputos og net. Pinaagin ini mapugnan ang pagkaanod sa mga basura ug dali nga mahipos. Dako kay katabang kay isa pud nakatabang siya sa pagbutang diri. Dako yung pagkatabang kay makaalis na siya sa mga hugaw nga di makalahos ngadto sa imbornal ngadto sa pa. Ngadto sa dagat. Ang Cebu City Environment and Natural Resources Office kun si Senro mo ay mipahimo sa mga biofences isip pamaagi paglimpyo sa kasapaan ug kabaybayunan. Usa sa gibutangan niini ang Mahiga Creek, ang utlanan sa Cebu City ug Mandaue nga ubay-ubay sab ang basura. Ang maong sapa usa sa gitutukan sa mga otoridad aron masalbar gikan sa kasamtangang sitwasyon. Karong bag-o gilusad sa City Hall ang gipanindot nga Mahiga Park. Sa opisina sa Sisenro sa City Hall, naabta namo kining mga empleyado nga miandam sa mga dilata sa corn beef ug sardinas. Sa programa sa syudad nga Basura Mo Sardinas Ko, bugtian og mga dilata ang mga tao nga manghipos sa mga basura. Lakip na niini sa kasapaan. Ang Sisenro mihanay na og mga lakang sa pag-rehabilitate sa mga sapa sa syudad. Naglakip ini ang plano sa pag-establisyar pagbalik sa 3-meter easement o clustering sa pagpanglimpyo. Guadalupe og Mahiga, duha ka river among gi-manage. So ang kay di man gud mahimo nga antanan dayon, so nami time frame ug kano sana mo buhaton. Matud ni Cabrera, sa pagpanglimpyo ang ayang magtambayayong ang tanan. Clustering, we do all clean up ana diha. So we do improvements na alay mga problema o issues na ihatag sa mga barangay officials and amo sad nang i-address. Sa gihimo nga International River Summit karong bag-o dinhi sa Sugbo, si DENR Secretary Roy Simato mihagit sa mga regional directors nga siguroon nga limpyo ang kasapaan. Usa ka tuig nga tagal ang iyang gihatag kay kun dili kini maaksyonan, hayan hulipan sila sa trabaho. Yung mga personnel namin na pabayaan yung river, maghanap ako ng mas magaling sa kanila na ipapalit for this. Kaya take note, DENR, this is really my commitment. Gidawat kining maong hagit sa DENR Central Visayas nga may mga rehab programs na nga giandam sa kasapaan. We are doing river classification para alam natin kung ano yung kategorya ng river, kung siya ba ay good for irrigation, okay pa ba siya for recreational waters, for swimming, okay ba siya for water supply. So meron tayo niyan. So we know anong approach or management natin introduce. Di mahulagway ang kamahinungdanon nga ma-rehabilitate ang kasapaan ug mga waterways dinhi sa ato. Mao nga gipanawagan nila ang kooperasyon sa tanang sektor. So ang kailangan lang natin is mag-participate lahat ng contributors in the degradation of the water body para ma-eliminate natin yung threats and loadings. And if we can do that, alisin natin yung basura, manage natin sewage. Ako si Nico Sereno o kini ang akong short docu.